si Sugar. Ginaingon, kung danay mawa nimo, di kini angay kawilihan, kaya ito na pa'y daghan. O kinay nahitabo sang kinapoy nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Sugar, lain may akong gibati sa akong lawas. Unsa alan? Ambot, huwag mong makasabot na ako. Basta lain ang pamati sa akong lawas. O sa pang lain na. Jir-jir yung kunimo. Unsa? Huwag gabae. Sige na, Sugar. Yun na lang, kun. Ano naman? Huwag pa man ta makasal. Unya na ka makadaman ako kung makasal na ta. Oo, magpakasal tagod. Katsartsiron ka lang, magpakasal na dayon. Kahat ba? Mahatgi ko basta ikaw, Sugar. May tinigom na day ko. Doon na. Doon na kukatuig na nakagbarko. May tinigom na ko. Nagdali man ni siya, uy. Gusto lang ko makajir-jir ni mo, Sugar. Sabat niya, uy. Wapa ka matagbaw nga siyam kakaghagad atong Brazilian nga babae nga mosakas inyong barko. Na, di ko ganahag Brazilian, oy. Kuyawan ko. Matakdan penhon ko sa ilang sakit. Kuyaw, maputol nga ako. Ay, kabalaka. Ako rin mo putol, anak. Sige, Konobi. Putla na karon dayon. Sa? Buang naman tawhan na, uy. Sige na, good. Papasal na to. Dili na day ka mo sakay og barko, Allen. Nga gusto naman kang makigminyo sa akong adak. Lamang kung kaya na ako si Sugar, tita. Gusto na ko nga makasalami sa dili pa kumusakay og balik sa barko. Di na mo iyang rason tuod, ma. Oh, kayoon sa mandi ay ha, Allen. Nag-joke na si Sugar, tita. Exo po ni mama ni mo, mauwag ko. Nahala, sige. Pakasal na mo. Pagpasuwat na mong duha. At last, nahuman na gid ang tanang requirement alang sa tong kasal. Nagdali man ka, uy. Nahago na yun kag maayo. Ahoy kaso, basta para nimo. Para na tong duha, Sugar. Unsa? Palag ako na yun kasi inyong agency. Lagi. Takay niya eh. Dili ta makahanimo na yung Sugar. Bali, pari. Ing nasa sunod buwan na lang kamular ko. Dili mahimong maliparan. Kay kung sortihon ko, ako'y mupuling nga kapitan sa barko. Kay, retire naman ang kapitan sunod tuig. Mao pa? Sige na lang, uy. Human sa tong kasal. Magtagpaw lang at maaya, ha? Uy, magtagbagi ko ni mo, Sugar. Mo gani akong ipaabot na higayon nga makasal kang duha. O makajerjer na ko ni mo. Tawgitin ko ini kaputi mo sa Manila, ha? Ayaw namang dili ilarga eh. Larga na lang, good. Natagbaw na bitaw kagabi, Uwang po to eh. Nya, ansa man, ha? Palibaran na mo inya agency? Ay lang eh. Tanugo ng promotion. Para na niya itong duha. Na sige, musunod ko sa departure area. Sige, Alan. I love you. I love you too. Bye. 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 Bye! Bye. Bye. Amiw biyang kawana. Sugar, maayo kay ni aka na. Ma? Kalma lang, ha? Kaya nga naman, day, ma. Dinhi-dili palang dugay ang ginikanan ni Allen. Nagbalita nga, Ma, nga unsa. nga namatay si Allen. Gisayaan sa iyang kauban sa barko nga usa ka foreigner. O gipatay kini. Unsa? Miss, Ako? oo. May mong magpatabang ni mo? Unsa ta ba nga? Akuan, tabang yung pili ko sa nindot ka engagement ring. Ha? Di ko kumao. Magpili ko para ihatag sa kong girlfriend. Tabang yung pili, miss. Babae mo ka. Sige, sir. Tabangan ta ka. Ninyo na ko, sir. Uy. Oh, unsa? Oh, dili halata. Anyway, thank you sa pagtabang mo nagpili sa engagement ring, ha? You're welcome. Arnie ko, ikaw? Sugar. Wow. Katami si Mungan. Sa magkatami si Umpanagkway.
May mo makabisita ko sa inyo, Sugar? Arnie, minyuunon ka na. Ay, glad na pagsabot. Kaming duha sa akong Mrs. to be ang magkuyog sa inyo. Okay. Hatagan ta ka sa akong address. Inguman sa akong cellphone number. Okay na? Okay kayo. Thank you. Ma, nahuman na kagimog snacks para sa akong bisita? Kinsa man na siya, Sugar. Imong uyab. Dili maoy. Amigo ra na nako si Arnie. Minyuunon na na, uy. Mao ba? Abi ba na kog mauna na siya ang giilis ni Mos na matay ni mong bana? Arnie, gabi na. Nya, daghan na kag nainom nga beer. Mag-drive para ba ka sa mga sakyanan? Si Bako niyag maunsa ka. Minyuunon ra ba ka? Dili lang ba dayon ang among kasal? Unsa? Kaya naman. Gitaban sila yung lalaki akong pagkasaunon. Unsa? Permi naman ang niya sa ato si Arnie, Sugar. Unsa man, uyab na mong duha? Ma. Gidawat ko na siya nga akong uyab kay naluoy ko niya maoy. Sige kila kay gitaban sila ang laki ngayang pakaslan unta. Uy, mao ba? Uy, kawagoy ayong babayhan na. Maulagi. Ug naluoy kay kong Arnie, ma. Sa akong obserbasyon ni Arnie, buotad man sad. Sugar? Alala na pagsabot ha. Nawata ni. Engagement ring ni nga. Akong gipili para sa imong pangasaunon unta. Nga na mo mang ipadawat na ako. Ako rin ihatag ni mo. Will you marry me? Arnie. Sugar. Sugar. I love you. Baon ka. Baon ka. Ay ako. Nagbawa ko. Arnie. Oon sa mating. Sakit ba? Sakit. Hindi. Ilok na lami. Sa mating. Bulitas na. Tas. Ilok kayo. Lami kayo. Nagbogi ka ini, Sugar. Okay, ini. Nagkasimban ako. Mag-taxi lang ko kay nagpaabot na ako sa Arnie sa bangko. Magdali ko. Swerte ka, Inday. Daghan pang mga laki nga makagusto ni mo. Mau ba, Noy? Mao ka niya. Pero kutob sa mga laki nga makarelasyon ni mo, may dautang mahitabo. Unsa, Noy? Simbak ko tao, Noy, uy. Nabiyuda na ra ba ko makausa? Di na ko gusto mabiyuda pag-usab. Okay na hisuwat na kana sa imong kapalaran, Inday. Ug naa na kana sa imong kapalaran. Pakita ko. Akong basahon. Niara, Noy, Bukara ang imong pa. Daan pa ko. Buayahon ka, Inday. Unsa? Hello, ma? Sugar, pagdali. Ari ako sa ospital. Sa may nahitabo, ma? Di asa iarang imong bana nga si Erte. Unsa sa ER? Ma, nagsabot ni nga magkita sa bangko karon. Pastilan, Sugar. Ang bangko nga iyang gisudlan, gitulis. Og si Arnie ang giinitan sa mga tulisan. Og ipusil, gidi. Hain kang ospitala. Ano ang taga? Sige na, ma. Sige, bye. Noy. Natinood na kayo mag-isulti. Doon ka rin sa ospital lang ako man nakikipasil sa tulisan. Lord, ayaw inton itugot ka may lutang mahitabo ni Arnie. Ayaw inton, Lord, maluhay ka.
Patay na si Arnie dihang naabot ko sa ospital. Natinod ang gisulti na sa tiguang laki nga mitanaw sa kumpad. Ako kuno, swerte sa mga laki. Pero mamatay kini. Buayahon kuno ko. Mao katuma kasama ang kaagi ni Sugar din hining tulumanon. What's the style? Buayahon is style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera dalit sa RMN Drama.